Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kompletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kataas-an sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami nagapasalamat kanimo og takos og angay kagayod nga pasalamatan. Tuguti Ginoo nga kini nga programa imong panalanginan nga unta mahimo kining kasangkapan o instrumento uban niini nga istasyonan nga kini o Dios magamit sa pagpaila sa binhi sa kamatuoran ngadto sa tanan nga mga nagapaminaw. Tuguti Ginoo nga sila imong pagalamdagan nga ilang mahangpan og masabtan nila ang mga pulong sa kamatuoran og ang ilang mga kalag mahayagan og sila imong pagagiyahan sa pagsubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton og unya sa adlaw sa imong pagbalik silang tanan mga luwas usab. Nining taknaa o Dios sa pinasahi nagampo kami kanimo nga kung duna may mga tawo nga naminaw karon nga anaa sa mga balatian naa sa ilang mga sakit, ikaw Ginoong Dios among hangyoon nga magaayo unta ikaw kanila. Hinaot pa Ginoo nga masubli ang imong pag-anhi sa kalibutan diin daghan sa mga taong nakapahimulos ug nakakita sa imong milagro. Diin ang nagkalain-laing matang sa mga sakit, imo silang giayo. Tuguti nga mahitabo kana kini karon nga unta ang mga tawo nga naa sa ilang mga puloy-anan Ginoo nga nagapaminaw nga adunay mga sakit o balatian, ikaw unta magaayo kanila. Pakitaa sila sa imong gahom, pakitaa sa imong milagro. Daghang salamat nga ikaw naghatag ug nagatubag sa amo nga mga pagampo. Hining tanan among tuuhan ug lauman nga madawat tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami sa mapasalamaton gayud kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, kutob sa giabot ning atong programa, atong sibya nga nagapaminaw kanunay. Maayong hapon kaninyong tanan, maayong gabi ug ngadto na usab sa tanan nato nga mga viewers ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit o mga nasod sa kalibutan nga nagsunod sa atong programa through Facebook Live. Well, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan higala, ato usa ning basahon nini ang mag-iban usa ta og papila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. But by the way, akong pasalamatan si Miss Melanie Perez uban sa iyahang mga ginikanan og sa iyang kuya nga si Sir Brian Perez og sa iyang pamilya. No, salamat sa kanunay niyong pagpaminaw. Unya Miss Melanie Perez, dagang salamat sa 100 pesos nga load nga imong gihatag sa ako ganina. I'm very surprised pero salamat gud kayo Miss Melanie Perez. Well, ato ning basahon, Sir, nagsunod gud mi kanunay sa inyong programa. Good PM di ay dinha, Sir. Ako lang i-great og happy listening si Dadoy og si Marjon nga kanunay gud nilang gisunod ning inyong programa, Sir.
kay ilan ni nga paborito nga programa matag alas 6 sa hapon ngadto nas alas 7. Usahay sir, ang pagpanihapon madungan sa inyong programa while nangaon naminaw pod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat pod. Nya hangyo laming abutang ilang pungan, no? Kay malipay mapod mig tagadiin kinsa nang nag-text na thank you so much. Good eve sir, ako i-great. Sir, ang ako higala nga bag-ong naminaw sa inyo programa si Remy Canales uban sa iyang pamilya taga Highland Barangay, Gaas, Ormoc City. Daghang salamat, Limi Mercedne. Okay, sir. Limi, salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa, ha. Unya, thank you so much sa 100 nga load nga imong gihatag sa ko the other day, no? Well, ni apatay basahon. Good evening, Brad John ug Brad Libby. Nindot kaayo pagka-explain alang sa nangutan na ayaw pagahiya imong kasing-kasing sa nabati nimo karon nga kamatuoran ang Ginoo nagapanuktok sa imong kasing-kasing ug nagahangyo nga imong pasudlon. Busa ayaw na pagduha-duha kay ang panahon ta dali na lang kaayo matapos. Klaro og tin-aw kayo imong nabati, nabati busa tuuhi og ikinabuhi. Daghang salamat sa pagbasa, Brad John. Si Cheryl Lovero di ay ni from Bisincina Church. Okay, daghang salamat, Sister Cheryl Lovero, no? Nga patay basahon ni Brad nganong pangutana man ni, no? Dili usa nato ni karon kana pay gipadayon na natugtubag nga pangutana. Maayong gabi ninyo Brad, naminaw ko karon Brad. Alex Orhel ni og mangumusta ko sa tanang naminaw karong gabiuna og God bless you always sa tanan. Salamat. Okay Brad Alex Orhel, pasensya, pending lang gid una ang imong kuan pangutana pero hapit na, no? Unya ko man ni ang imong pangutana sa Juan 17:1 ngadto sa 3. So ato ra ni nga unya nga tagaan ug ni apay daghang mga pangutana nga nangapinding pero nasayod na mo sa among sitwasyon dire. Well, apatay basahon sir, ingon ni Kuya Ardon nga og pananglitan magpabautismo siya duna ba kuno siya'y obligasyon sir kay lisod ra bagid kuno iya kinabuhi karon tungod sa COVID, walay klarong income ba, maunang nagpakisusi siya sir og pilay iyang obligasyon. Okay, may tungod anang obligasyon nyag bautismo pag-usapan wala, no? Wa tay obligasyon, wa nay bayronon. Kung sa Spanish pa pagkasulti bunyag, sa English baptize, kung sa Ilonggo patugmaw, kung sa Tagalog binyag, unya kung sa ato pa na bautismo, ang Spanish bunyag, no? Wala na siya'y kwan, wala na siya'y bayad bisan piso. Pero sultihan tamo unya na ang inyong desisyon sa pagpabautismo. So siha usa ninyo maayo ang kamatuoran. Tanawan ning mga taong nagdali-dali sa pagpabautismo ug unsay ilang napakita kaniadto so wa pa na bautismuhi, gilapas nila ang balaod o sugo sa Ginoo karong nabautismuhan na, mao ra gyapon kwinta, gilapas ra gyapon. Ang buot kong ipasabot nga usa mo desisyon sa bautismo, inyong sutaon, susihon gid usa ninyo ang kamatuoran kay human kamo makasusi, inyo na nga obligasyon, inyo na ng katungdanan ang paguna-una og pagdesisyon kung asang dapita ang imong sundon og barugan. Well, mga higala, ako na lang ning tapuso ni pagbasa. Si Brother Libby sa di pa magbasa og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, ipalihog sa kuglili sa ato nga kuan Brother Libby sa ato nga monitor kay basig mo reload na pud na karon.
Okay, daghang salamat Brother John. Ngayong gabi sa tanan natong mga suki, mga pinalanggang itong paminaw. Tutob sa nananaw karon naabot sa atong broadcast. Welcome sa atong tanang mga viewers sa nagkalain nga part sa kalibutan. Welcome karon sa atong programa. Pwede na maka-send digalag mga messages ato ng basahin sa itong nagpanayon ta sa atong talamunan. Ato ng tanong lilion na ito na din nakiguban na ito si Brother Ejungko Pinakaw. Mga sinasabi, good evening mga brother. Mga brother, always good evening naminaw sa programa. Nagkakusog yun ang inyong programa diri sa Barangay Kinabahan, Sitios Kailain. Kay always good naminaw ang akong ugangan na si Mama Diday. God bless and more power. Salamat sa pagbasa. So may gabi sa niya Brother Ejungko Pinakaw. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagpamati o papaminaw diya sa atong talamunan. Nilisan si Brother Jonathan Tamiri. Sabi, amen. Nilisan si Jamal Dabalos. Mayong hapon ninyo Kuya John o Kuya Levi. Naglanag-lanag kayo ang pulong sa Ginoo. Aris Islas sa Kinatarkan. God bless ninyo Kuya. Kanya po si Sister Nancy Banki Orsal. We are listening and watching here, Kuya, with Pastor Hill and Naapal Youth. May naminaw dero sila mga nakauban ng Pastor Hill, mga batanon. Pastor, salamat kayo sa imong concern sa mga batanon. Salamat sa imong nindot nga pagdumala sa atong mga kabatanunan. Unya mas may na Pastor nga murag flexible ba ang imong handling sa imong distrito. Thank you so much. Okay na po si Brother Royal Tumakas. So grateful. Niya sa mensahe si Brother Elmudang Flores, Brother John o Brother Lib. Mayong gabi ninyo. Ninyong duha og sa tanang naminaw karon og sa tanang usab sa mga naglantaw sa FB Live. Ako lang i-greet ang mga membro sa Home Division sa Cruising Ongoy wag sa tanan usab nga taga Bisinsina Church. Manlabay ito salam manlabay ito salamat sa pagbasa Brad. Okay, Brad mo daw, may gabi mo diha. Salamat sa kanunay gid nimong pagpakigdugtong sa atong ministry. Akin na po si Sister Lolita Anciano sa Patag San Remigio. Mayong gabi sa tanan. God bless sa tanang naminaw. Og diha ninyo, diha mga brad. Okay, salamat sa paminaw, Sister. Kumusta sa Brother Toto diha? O usap si Engineer Arnel Anciano. Okay, mayong gabi ninyo dira mga angkol. Gikan ni sa akong pagumangkon nga guwapa ba dyan si Sister Melody. Si umaabot nga doktora. Meloding, Clavis Melody na asma okay. Basta ka na ganing pormadaha sa kuan. Makaduda dayon ko. Tinuod man ako mo pirma gikuan nga guwapa ni si Miss Melody Clavis. Kinaroon sa Mabuli sila si Jailen, tanan niya taga Mabuli, si Hesa. Ano ba lapok yun dito ba deliver? Karon siguro abot lang kakay. Siguro manggugo o sad o moingon ka nga perto naging lapok ka, makuang ko kay lahi maguning akong motor. Kay muugong ganin papaludo ani og lapok unya mabalitok palang hinuon ta. Ana nga makuan ra ko kay dugay lagi ko sa ining mga bata ang wa gid may magkita. Kanya sad si Edwin Iscario, maayong gabi Brad Lib og Brad John. Greet ko kay Tio Lino Tayaktak og sa tanan niyang pamilya. Salamat sa madedehos ni. Niya po si Brother Roel Tumakas, replying to Elmudam. Brad, good evening. Kumusta sa staff? Gihapon ka nagsimba? Na sa staff Aguinaldo gihapon si Brother Modam. Naagya po ni staff Aguinaldo, no? Kanya po si Brother George Tuniakaw sa Kadwawa ni. Good evening ninyo duha ka mga youth sa studio.
O youth nga kuyot. Studio. Regards ko sa kadawan is the youth gikan ni kang Brother George Tonyakaw ni Dia ang kinakusgan po ning batanon sa kadawan. Anya sad si Brother Gerardo Labitania, Brother Luloy sa Australia. Good evening, brother. Good sound tonight. Salamat sa feedback, Brother Luloy. Thank you sa info today. Today, may gabiin nyo diha ni Mami Banji o sa inyo kabataan. Ang Diyos magauban o magpanalangin ninyo dihang tanan sa Australia. Akin niya sad si Brother Hel Tugahan. Good evening ninyong duhadong o prelibi. Ipalihog pag-greet o pagpangumusta ni Brad Nelson Arnados diha sa sitio Matagawi, Matnog, sakop sa barangay Putat, Tuburan nga kanunay nagpamati. Salamat kayo sa info, no? Okay, Dede. Magbigay mo diha, Dede. Okay, Mami Miriam. Salamat sa info. May daghan mga nagpamati gud sa tabulan di lang tuburan di lang maka-text, no? Ani atong tanaw ni uban nga nagalantaw niya si Ma'am Pretty Simons, nagtangaw siya karon. So may gabi ni Ma'am. May gabi niyo diha sa Australia. Ato pa ning tanaw ning uban nga naglantaw karon. Okay, ano na? So atong ibalik niya pa tong basaw na sa atong cellphone sa igala atong tanaw dinhi. Okay. Brad, mangutana lang ko kung kini musunod sa inyo is day niya kagabi ini, no? O is day na si Brother Arnold. Gi-text po na address ako. Ako naman ang gi-replyan, Brother Libe. Is day ina, ang niya usab gani na sa Ilder si Brother Arnold Rosalihos diri sa Cumbado is day church, no? Okay, matingala magod sila kay doon nag-text na ako kagabi nga ngano ko nung wa ta mag-usa ko lahi magupon na siya og sponsor nga okay lang kay gihangyo pa manggay ang tanan nga mabuhat niya okay ra na, no? Okay, napatay basahon ko ano kay basahon na Brother Libby mauna ni karon sir nalugdan na gyud hinuon ni imong gihatag sa ako ang imuhang radyo unya di ay wa nakakare radyo. Okay, sagdi lang kay akong gilantaw nga makaayo na sa imong kalag. Kaysa naman nga moadto ka pa sa atbang unya mag-uwan di ka pud makatabok. Kung matabok man maghuwat na pud kagkanos ang mohunong ang uwan. Well, Brother Rodolfo, may tungod atong imong gitext ani ang gitext ni imong apo si Ani. Sir, nag-ingon si Lolo nga iya na lang kunong iuli ang radyo nga imong gihatag kay naa naman si radyo gidalas yang anak gikan sa Manila duha na yang radyo wa man di ay kuno na kay radyo ron. Okay, nahatag ko naman na ning lolo nimong radyo ha dili na lang nako na bisan pag naa sa radyo i-reserve na lang na kay ang butang madaot man gud og gigamit i-reserve na lang na ayon na lang na og iuli sa ako kay makabati magihapon kog radyo kay maka-headset man ta naa may cellphone, no? Nya usa sa natagaan na tog radyo si Brother Felipe Solera Brother Libby tungod kay ato sa ginang product sa programa sa radyo. So Brother Felipe diha sa Lamintac Sur maayong kuan mo diha may gabi niya malipayong pagpanglagad sa Ginoo. Okay, wala kay basahon ni Brother Libby. Brother John, nakiguba na to si Ma'am Pretty Simon sa Australia. Niya ay reply ni Brother Elmudam Flores sa kang Brother Roel. Okay, Brother Roel, ni ako gasimba sa stop magsimbahan. Niya po si Naimsaya si Brother Gerardo Labitania. Dili naman ko kadawat og notification, Brad, mabaw ko og pangita. So di na kon sa kadawat notification sa atong live, no? Kung maganda din na usab mga sitting ani dali amo pagidning susihon og unsay dagan ani kay bisan pagani mo diri maglibog na may kay nautro man ang sitting good, no? Pangitaan lang ba dili kada programa. So ito magkakayo, makuan ra na nimo, ma-search ra na nimo de. Okay, napay ni sa Brother Hill og sa upat niya ka mga anak og bidesisyon
So, si Brad Nelson nga magpabautismo kauban sa iyang anak nga Amen. si Mervin Arnados. Bunga kini sa inyong masunson nga pagwali. Salamat sa pagbasa. So, salamat po, Brother Hela, Goday, sa- nalipay kay Goday anang imong kuan dirada gi-report inunta na lang terminong report. So upat niya kanak plus siya nga amahan, so 5 ni sila. Wa lang ko kahibaw unsay rason nga nung wa maapil ang inahan o asawa, pero salamat imong gisulting ni desisyon na unya resulta ni masubsob kat ng kanunay ba masubsob kanunay pagwali. Okay, salamat kayo din. Kamo din ang mga naminaw. Hatagi sad mi og mga inunta update diha sa inyong palibot kay daghan man ang nagpaminaw ni ining ato nga programa. kaya diha sa tuburan, daghan na paminaw diha sa mga kabukiran. Pero di po sila ka-text ba dilibe kay doon ay nagkuhan nga. Oo. Doon na Sige, gilig-text mangkot. ako nga, sir, taga-tuburan ni di ako ron sa lungsod. Pero nining maminaw, pero dili mami ka-text kay wa may puy signal dito sa amo, sa bukid. So, through radio ra gid nila. Radyo ragat sila o di sila di sila maka communicate sa to during sa atong program tungod kay way signal. Niya ako lang gi pasalamatan sila unya ingon niya maabot ra ang panahon sir nga mag-usa ra ta og dalan nga sumayon. So nalipay kay ko aning mga development may tungod sa radio ministry atong pasalamatan ang mga kaigsuonan nga nag-apil kanunay sa ilahang mga pag-ampo. Update po niya si Brother Hel diha og suroy-suroy, pangita og mga kadtong mga katawhan nga mainteresado labi na nagpabinaw sa atong programa. Yes. Niya sad si Brother Ralph Lotsabes ang madasigon mabtikon po niya nga Leman. layman pod. Niya na siya siya maayong gabi ninyo diha. Yeah. God bless sa inyong programa. Niya sad atong Brother Junior Clavis Nueva. Niya po si Brother Eliezer Mahinay. Good evening. God bless sa atong ministry. So, salamat May kayo. gabi ran, may gabi. Brother Eliezer, no? Mahinay. Salamat sa inyong pagtanaw. So, ato na tahigala sa unahan, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pangutana nga atong isgutan. Okay, basahan ko nilang usa Brother Lebe. Brad John, nakakita namin nimo, di ana cellphone ako anak nangalipay min namati og nagtan-aw sa imo. Imo sangay ni sa Katmon Naval. Okay, si Brother John Dagami ni diha sa Katmon Naval nakaanha masadgod dinha sa inyong lugar Brother John. Unya possible nga nagkaistoryahanay tingali ta. Wa lang ko katimaan pero salamat kayo na amoy radyo na napod mo cellphone no maka kuan na gid mo audio video na gid na ang inyong mapahimuslan. Well adto ta sa padayon nga pagtubag duol ra man ni diha duol naman ni des inyo siguro Brad John Dagami kining Villanueva Kalubian Leyte no kuan ni Brother Mark iyahan ning ikaduhang text no ato ning kuan ni basahon maayong buntag Brad mauba salamat kaayo maglisod man gud ko pagpasabot nila kay gamay pa lang akon na mauhan muingon manggod sila nga sa pagkatao ni Kristo ni Ginoong Hesus Kristo nahuluan na ang tanang mananap maong nangayo kog teksto kinilaging diay sa mga iglesia ni Kristo. Okay, ato naman ning ko ano no ako lang gisubli nigbasa kay ato naman ning gitubag kagabi. So Brother Mark, baliko na ko. Ayaw lang kaayo na og idibdib kanang mga pag-BI sa mga INM, no? Ay ingon ana gyud na pero may tungod aning ilang mga pamatuod o gihatag pod sa imo kini siya bunga ni sa gitudlo pod sa ilang mga pangulo o kaya bunga lang sa dahom-dahom sa ilang mga panguna-una nga sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan iyang gihinluan ang tanang mga mananap. Kay bisag unsaon sa balikon na kog sulti bisan pagmahap na lang na ang imong mata ug balik-balik og basa sa Biblia wala gyud ka dihay makita nga prueba
nga sa pag-anhi ni Kristo ang tanang matang sa mga mananap iyang gihinluan. Kay kung atong basahon ang Henesis 7:1 ug 2, panahon sa lunop balikon ako, diha na nahibaluan nga diay ang mga mananap nga gibuhat sa Dios dunay mahugaw ug dunay mahinlo, kay nagmando naman ang Dios ngadto sa kang Noe nga pasudlon ang mga mananap nga ang mga mahinlo bay ug laki tinagpito ug ang mga mahugaw bay ug laki tinagurha. O ug unya kung imong tan-awon dinhi sumala human sa lunop, kung imong tan-awon diha na pod magsugod ang tao magkaon nag flesh or meat, no? Anya kung imo na nga tan-awon ang Levitico 11:46 ug 47, nagsulti gyud ang Dios sa mga mananap nga ipakaon ug dili ipakaon ug ang mga mananap nga mahugaw ug mahinlo. Nan kay ang tanang mananap hinluan unsaon nang paghinlo sa hinlo na mao na nga ug dili lagi unang-una, Brother Mike, hinumdumi gyud nga ang kadaghanan ana nila walay mga Biblia. So kung unsa may ilang nasulti nganha nimo, bunga lang na sa mga gitudlo sa ila o ilang mga kaugalingong dinahom-dahom, kay kasagaran gyud sa ila walay Biblia. Gidili gani na sa ila ang pagdala-dala og Biblia nga membro lang sila ngadto sa simbahan, pero wa pod idili ang cellphone hinuon. Pero kay lagi maumay ilang pagtulunan o doktrina, natural maupod na gipamatuod o gisulti nila diha sa imo. Pero bahin anang mga pagbiay-biay, dili na nato ikatingala pa, kay bisan pa sa mga sinauna pang kapanahunan sa mga taong nangalaga des Ginoo, nakadawat manggihapon sa ingon. Karon kagabi dinhita naga biya o kon dinhita ani nga bersikulo sa atong gihisgutan sa Herviohanon kapitulo 10 bersikulo 10. Diin ang tao mo'y gihinluan sa pag-anhin ni Kristo, dili ang mga mananap. Ato na nang gibasa pero gipadayon ta naman ni pag tubag karon, so dinhi ining puntuhan na kagabi ug naminaw mo ato nga gisinsilyo o gidetalye nga ang tao mo'y gihinluan, dili ang mga mananap. Kay ang mananap mahugaw mahinlo ipakaon ug dili ipakaon, kung ang tanang mananap gihinluan unsaon pa man paghinlo ni anang hinlo na. Dapat ang hinluan ang mahugaw, dili ng hinlo. Pero bisan pa manggani niya na wala maapil sa plano sa pag-anhin ni Kristo ang mga mananap, kundili ang tao diha na sentro sa pag-anhin ni Kristo. Kung atong basahon dinhi sumala sa Herviohanon kapitulo 10 bersikulo 10, pamatiin ninyo ako ning balikan una pagbasa aron inyo gyud makuha ang sentido niini. Pamatiin ninyo nagingon, ug pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara ug dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. Sa unang panahon ang mga tao, ang Israelita, magahimo sila og halad sa mananap alang sa ilang sala. Pero sa pag-abot ni Kristo, wa na kinahanglan na pa nga maghalad pa ang mga tao ug mga mananap para sa sala, kay sa pag-anhin ni Kristo ang katuyuan ang paghalad man sa iyang lawas para sa tanan. Nga kung ato ning basahon ug pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Hesukristo. So ang tao manggod nahugawan sa sala, mauna nga ang tao mo'y gihinluan sa dugo ni Kristo. Mao bitaw ang gihisgutan diha sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21, nag-ingon, busal lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan. Muna nga tungod kay nahugawan man ta, tungod sa sala nabulingan ta, gihinluan ni Kristo ang tao nga nahugawan sa sala. Unsa may sala? Sunang Juan 3:4 ang paglapa sa sugo. Karon kung imo ning tan-awon dinhi,
walay kalabtanan kanang mga mananap nga gihinluan sa Ginoo kay ang tao may gihinluan. Pamati iragod ninyo akong basahon dinhi sa Good News for Modern Man sa the New Testament and today's English version. Kini nga salin o pamati iragod ninyo akong basahon na unsay gisulti dinhi nagaingon dinhi sa Herbiano Gisgis sa maugyapon nga akong gibasa. Nagingon dinhi ang mao nga bersikulo, because Jesus Christ did what God wanted him to do. We are all made clean. Akong balikon, we are all made clean from sin by the offering that he made of his own body once and for all. So hilabihan kaklaro gyud kayo, katinaw kayo ang gipahayag. Busa kanang mga rason o mga pangatarungan nga gihinluan na ang tanang mga mananap sa pag-anhin ni Kristo, maunay buhi o dakong bakak nga nagtuoy sa kamatuoran. Hinoon dili ta matingala tungod kay namang gyud na daan ay sulat naman na kay ang yawa mo palig-on man sad sa bakak. Nang karon mo nang gihinluan, pamati iragod ninyo ni ang Juan kapitulo 15 versikulo 3 kung unsay gisulti dinhi sa Juan kapitulo 15 versikulo 3 niya ang gisulti dining bersikulo nagingon kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Kita nangahinlo na. Imposible kayo nga ang baboy mo magidnay inyo ang gistruggle gyud ang baboy kay mukaon magyud mog baboy. Wa be agid may magpugong, wa gyud may magpugong nga kinini ang kuan ayaw mog kaon nagsulti lami nagpahayag rami. Wa magsulti nga ang baboy gihinluan na kundili ang tao mo'y gihinluan kamo nang hinlo na sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Nganong kinahanglanon magyod nga ang tao mahinluan sa nahugawan yang kinabuhi tungod sa sala, tungod kay ang pinadayag 21-27 didtos gingarian sa langit walay bisan kinsang mahugaw nga pasudlon o ang nagabatasan sa pagpamakak. Tanaw ha, kang tao nga nagpabilin paglapas ugo hugaw pagyud na kung Biblia mo ibasihan. Unya didto dili man pasudlon ang mga mahugaw ni ang mga nagabatasan sa mangilad ug ang mga nagabatasan sa pagpamakak. Mo bitaw na nga dunay uban kaniadto nga ma-receive nato mag-text bisag unsa na lang ngalan ang dadon, bisan unsa na lang ngalan sa lugar ang dadon, usahay modala pog ngalan og babae kay magpatuo-tuo pod nga babae siya. Kay iya pong haylo-hayloon, manguyab-uyab ra pus ato. Unya sa diha na nga masupalpal na, mukalit lang pong kahilom, amawa arsan. Muna nga naman pagkapangabakakon, mauning gihisgutan din sa Biblia nga nakapahugaw diha sa kinabuhi sa tao. Karon kung ato gyud ni nga lungtaron pagayo ang niya sa Biblia, wala gyud tay lain nga makita dinha, wala tay lain nga makita dinha nga gihinluan kundili ang tao kay maumay gipakamatyan ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Ngani kung imong basahon ang nonong Juan kapitulo 1 bersikulo 9, bersikulo 9 nagingon kun isugid ta ang atong mga sala siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana magahinlo ka nato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Hinluan ta ni Kristo, isugid lang isulti nato ngadto kaniya ang atong mga sala unya iya tang pasayloon. Kinsa manggud ni ang tagaan sa Ginoo sa iyang pasaylo kung atong basahon ang Isaiah 55:7 nag-ingon pabiyai sa dautan ang iyang dalan ug sa tawo nga dili matarong ug pabalikas siya ngadto kang hiyuba ug siya maluoy kaniya ug mopasaylo sa madagayaon gayod. Ang gisulti dinhi nga ang taong tagaan sa Dios sa kapasayloan sa iyang sala kadtong nagbiya pirong nagpadayon paghihapon
aw unsaon man ni ana nga wa man naman na makargas Biblia nga bisan pa ang nagsigig pakasa pasayloon paghihapos Ginoo kay ang nagbiya man mo'y pasayloon mo bitaw nagpasalig ang Ginoo sa Isaias 1:18 nagingon nga umari ka mo karon kita gyud mo'y muduol sa Ginoo bisan unsa pa kapula sa inyong sala papution sama sa nibe sama sa maputing balhibo sa karnero. Ingon niya na ang paglimpyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon niya na ang paghinlo sa atong mga kinabuhi. Pero moingon mo sa pamatuod nila nga ang tanang mananap gihinloan as pag-anhin ni Kristo kung naa manggani panalitay inyong nadiskubre o nabasa diha sa Biblia aw nala sige kuan ninyo na i-text na dire kay ato nang basahon pero ipasalig na ko sa inyo out of 31,133 verses throughout the Bible, wala gi usa ka bersikulo nga imong makita nga ang mga mananap, ang tanang mananap gihinloan ni Kristo sa iyang pag-anis kalibutan. Unta higala matanggal o matangtang na mabugtuan, mabadbaran mo sa tanang kinaiya sa pagkamasinupakon diya sa Ginoo tungod kay ang panahon na duol na hapit na mobalik si Ginoo Hesus unya kitang tanan mga tubang diha sa iyang hukmanan. Well, ugma sa gabi Brother Mike, kanang isgutan ng gihinloan na amo ning padayunan kanang dihang buhat Jis kay mauginay gigunitan sa kapid-an ka mga tao nga masinupakon sa dietary law. Tungod kay mauni himuon nilang scapegoat, no? Kining buhat Jis busa ugma Brother Mike uban sa tanang naminaw og labi na dias tanang suki natong tigpaminaw sa Villanueva, Calubian, Leyte kining buhat kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto ni 35 amo ning text for text pagpasabot ini mga bahina kay mauni ang gihimo gyud nga scapegoat nga ilang ipamatuod nga makaon ng tanan og unya daghan sad ang nalimbungan hinuon niini maobitaw tungod kay nalimbungan sila ingon ni ana Brother Mark ang ilang mga pamatuod og maunay imong nabati gikan kanila. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot niining bahina sa inyong nakasabot na nga mga una-una apan sa dili pa basig na ay imong basahon diha sa atong viewers Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother John at anong tanang higala ang atong mga kahigalaan o kaigsunan ng viewers sa atong programa. So nakiguban na ta niya reply po ni Brother Rowan Tumukas sa kang Brother Ilmadan. Ngayon kay may division na diay ang krusong unggoy. Kinsa man ang nagdumala dito. Pangutanan na ni Brother Rowan kang Brother Ilmadan. Okay, Brother Rowan, magkontak kay unya ta og may lugar ka kay taga-dinha ka magiposto boso bisinsina lang ang inyo ha sulayan kuno nato uban ni Brother Modam og duaw na ang home division sa Crossing Unggoy. Ato nasad si Manggay Charissa Lopez. Maninay, may gabi diha maninay. Mayong gabi sa tanan watching from Sandring. Okay, salamat no. Nasad si Brother Oscar Golbin, mayong gabi ninyo Brad, watching from Kantubaon, Tabuilan. So mayong gabi Brother Oscar. Nanapod si Jaili May Pahid, good evening. Stay safe. Kumusta niya ako sa akong papa o sa akong tita? Ipin na anya sa Libaong. Okay. Napay niyo sa Brother Rawan. Sa pag-anhin ni Kristo ang gihinloan ang tao. Walay labot ang mahugaw nga hayop kay kasayang man sa dugo ni Kristo nga giula ngadto sa cross para lang sa paghinlo sa mahugaw nga hayop. Okay, salamat kayo Brother Rowan sa inyong tampo. Tanang bayan. Niya sad si Brother Gerardo Bitanya niya kaya niya watching video. Okay, thank you kayo. Okay, mapadayon na tahigala adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana.
ikaduharong gabi, Brother John, ikatulo na. Kining usa ka pangutana ni Brother Mark kay katong unang gitubag nato daw tulo mas adto ka gabi kuan to iya tong unang text karon ang ikaduha na ni rong gabi no. Unya mao lagi na nga ugma sa gabi ato na ning verse to verse gyud kining buhat kapitulo 10 no gikan sa 1 ngadto sa 35 kay maugid ni ang ila nga gigunitan nga lagi ipakaon na gyud tanan. Okay, salamat no. So ang kaistorya niya nga dili parehas na pagpagtuo usahay maaksyon o yaga-yaga niya. Terminong gigamit BIBI. BIBI kay BIBI ug yaga mo na siya sinunod na siya nga yes tulong. Okay, niya nagayon ng nag-BIBI niya nga ang pahayag ni gihinluan naman na gihinluan ako niya sa pagkatao ni Kristo ang kaming mga gidili diha sa daan tuguan na Diyos Biblia. So may usa sa mga katarungan sa di lang siguro ka nga mga klase sigala dito bisan pang ibang mga nirakaon sa mga gituan natong gidili sa Ginoo. Iyon sa banay nagkatarungan nga gihinluan na sa pagkakaroon ni Kristo sa iyang pagkatao. So ato nang pasabot ngayon kung yung sa'y katuruan ngunong nagpakatao si Kristo ng kalibutan. Ato nang naisgutan kaya kung basahin mo ang unang Pedro 1 versikulo 20 nagisgot lang si Kristo gani gitaganan ng daan bisan sa pa matukod ang kalibutan. Kaya sa pagplano pa lang gani sa Diyos o sa tulo kapusina sa paglalang sa kalibutan sa tao nakita nila ang pagrebelde na Satanas sa langit. Nga sabihin nga ang tao ilang ng pagkabuhaton danger, delikado nga naman kay si Satanas na rebelde si Lucifer na rebelde. So ganda mo ba yun kompleto ng planos kaluwasan o na pa rin kaso ang tao mahulog sa sala kinsa may maluwas nila. So sa unang Pedro 1:20 si Kristo higala gihandam ng daan gitaganan ng daan nga for in case ang tao mahulog sa sala ang mahimong maniluwas dili si Kristo. Hindi kang maniluwas mo si Kristo dili ang mga manununda. Kung ano si Kristo God may manunuluwas ang bugtong anak mga higala magod ang magpakatao ng kalibutan aron sa pagluwas na to. So ang purpose nga si Kristo may halos kalibutan aron mahimo siyang manuluwas na to. Ngunang gitagaan ng ang pagtagad ang tao sa dihang nahulog sa sala. Tungod kay number 1 higala nga rason, tungod kay ang tao, the only remaining creation sa Ginoo, nagbubuhat niya ang tao sama sa pagalinong bagay sa Diyos. So, ang ubang mga butang, gibuhat niya sa Ginoo, gikan sa wala, out of nothing. Pero ang tao higala, the only nga butang, gibuhat sa Ginoo, ang tao gibuhat, gikan sa among sa ita, managipin ng X na hilo. So, gibuhat gikan sa among sa ita. So, ang tao nga, una, nabuhat. Kung ang tao nga labaw sa tanong mga binuhat, kaya ang tao gihatagan ang tahibalo sa maayo o sa dili maayo. Ang tao galing sa Diyos aron mahimong magbubuot sa tanan ng mga butang ng kalibutan. Ang tao gibuhat sa Diyos sa Diyos ang jutay sa mga landa mga higala. Wala din basahon ang Isaiah 13 versikulo 12. Ang tao gibuhat sa Diyos labaw pagbili sa salapi o sa bulawan. O karon sayo nilang bayad din kontra bayaran ng kantong kilo nga pinalang ka mga pesos automatic. Pero ang tao higala dili na tabangan sa Ginoo labaw pagbili sa salapi o sa bulawan.
Dahil hinungdan nga sa daya ng tayo na rilog sa Panginoon, niinay si Kristo ng kalibutan na sa atong napasabot kagabi sa bisan sa mga tagmang ng daan dahil sa Isaias na libro, gabantang mga libro Diyos mo daw. Ito mga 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 prophecy na haong din kayo. Dagang mga tagmang, disbutan sa dahil pagkong may tungod sa magduluwas ng mga si Kristo. Sa Mateo 1, versikulo 21, sa ngayon na si Jose nakahuna-huna sa pagdiya sa iyong pangasawanan, lagi kayo ng buntis nga nakahinagti. So, sa hinang ngayon tabihan, para panaagi sa banggo, pananayan, giduan siya sa manalambang sa pananayan. O gasatuhan, ang pagbahata, ang imong ginahanga, kay ang gisangkong sa imong asawa, imong pangasawanan, walang sa Espiritu Santo, ako rin ang basahin, yung dalawa, huwag igaanak ang itong sundan sa versikulo 20. Kapag sa nagpalanggan siya sa pagbuhat ni ini, tanawa, usa ka minulunda sa ginamiton nga kaniya pinagis danggo, pagbingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kaniyang gisampon, gikan sa Espiritu Santo, o nag-anak niya ang usa ka bata nga lalaki, o siya imong paganganan sa Jesus, kay siya naman ang nagaluwas sa iyang katawan, gikan sa ilang mga sala. So ang nilang Jesus, ang meaning niya, Savior, nagaluwas sa iyang katawan. Klaro mo niyo? Nagaluwas sa iyang katawan, gikan sa ilang mga sala. Nagpasabot niya, si Kristo na nagindaan sa ito siya magpakatayo ng kalibutan. Klaro mo niya sa Juan 17:5 nga, dahil na siya kaabang siya naman sa paglalang sa kalibutan. Nga kanang pagkasutihan, ipasabot niya, kanang ingandan nga, ngayon siya rin sa magdalawas sa iyang katawhan. May katawhan na siyang daan ni Gala. Magdalawas sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala. So, klaro kanang pagkasutihan, klaro din nga si Kristo na ang daan. So, pa siya magpakataw ng kalibutan na, kay may katawhan na siyang daan na higala. Nagpakataw siya sa purpose. Aron na siyang magdalawas. Sige. Sa mga ituyo, kinsa yung luson, kita, naanay purpose naman ng ani sa Jesus ng kalibutan. Dili kay ang purpose niya, nga maanghi siya, aron hinluan kantong mga mahita. Ang purpose niya, aron mahita rin nga masalig kaniya, dili malaglag kung dili makabatin o kinabuhi nilalay katapusan. So, naman di padala si Kristo ng kalibutan niya, tungod kay gihigog mo sa Diyos ang mga tao ng kalibutan niya, gihigog mo niya, o nagdiskuta sa mga ang masalig kaniya, dili malaglag kung dili makabatin o kinabuhi niya katapusan. So, ang tao galing makasala gano'n ng Diyos na atay balahatan. Aron pa malawas, aron pa di malaglag atay balahatan. Masalig pa, o mutuo pa kang Kristo ng higala. Mutuo pa, masalig pa na aron di pa malaglag. Kaya ang tao di mutuo, di masalig kang Kristo. At sigurado gano'n laglag na higala. Karamihan, mutuo.
basa ni galangan din sa Hebreo nga libro. Ara bisag pa nito ang gihinlian mga higala. Anito sa 9 ng sugod, Kapitulo 9, ano sa versikulo 22, sa pagpatunod o sa kasugong hapit ang taningbutang paghaluan sa dugo, o gawa sa pag-ula ang dugo, walay mahimong pasaylo sa mga sala. Sa kanang pag-ula ng dugo, nga naman kung walay pag-ula ng dugo, walay mahimong nga pagpasaylo sa sala. Wala si Kristo nagpakamatay ng wala sa dugo sa krus, aron mapasaylo ang atong sala. Kaya mga tunong na siya. Nagawin ng 26, kaya kung na ito, di kinahanglan ito ang pagsubling-subli. Pagsubling-subli siya sa pag-antos sa pagkatupon sa kalibutan. Kapag iyon sa karon sa makausara o wala ni pagsubling-subli, siya mitingha sa katapusan sa kapanahonan. Karon sa pagwantang sa sala, pinaagi sa paghalad niya sa iyang pagpakamatay sa iyang kagalingan. Kita yung ito ng ina. Wala din sa 28, mamanusag si Kristo tapos makahalan sa makausa aron sa pagpuha sa sala sa daghang mga tao. Pantalan, nag-isip niya aron sa pagpuha sa sala sa daghang mga tao. Wala yung tanong tao. Wala naman kayo. Ang katarmang mga tao higalang gumuto o musalig, mga rumantay malakas. Wala nga naman niya maunang-usab si Kristo tapos makahalan sa makausa aron sa pagpuha sa mga sala sa daghang mga tao. Kung daghang katumituong daghang. Mutunga sa ikaduha, dahil umabot sa sala, pamili sa pagluwas siya kanila, nga mga matungaon gayon, nagapaabot kaniya. So ang misyon ni Kristo sa iyang pag-anhi sa kalibutan sa una, ang misyon niya ang pagpasaylo sa tamasa, pero pagbalik niya, ang iyang misyon aron sa pagluwas na itong mga tao ningandang pagpatuloy. Ano naman tayo higala na sa di pa humpit tapuso ng atong talumanon, di ay atong tapuso. Mga higala nagampo kita dalam Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.